everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Naagi dahil siyang Sir Fabian by Sarge. So, klaro kayo nga. Masakop tas taga-chief of staff. Aw, nandun sa presidente, anak. Kay tao mga si Sir Fabian ni Marcos, di ba? Nya by Sarge, sa'yo nauna ni mo. Mamauli dahin sila sa Papa Miguel ug Mama Konsing ug Mas Buntag Guryo. Sugaton na to sila sa airport. Paminaon ko na ang akong amahan, human anak na kumudesidir kung asa ko. Pero may laing opsyon. Muluwat ko sa pagkamilitar. Magdepende lang na human sa mong istorya o niya ni Papa Miguel. Sa akong naobserbaran, bay ba? Pero di senador ang namatay, kundi presidente sa Pilipinas ang namatay. Ingon ana ang gipakitang reaksyon sa mga Pilipino. Nga murag dili si Marcos ang presidente kundi si Ninoy mo ay presidente sa Pilipinas. Makita na to sa mga national newspaper sa magang duot sa katawan nga naglinya nga mutanaw sa hayang Ninoy. Kada adlaw, kada gabi, way putol-putol ang linya sa mga tao dito sa kauluhan aron mutanaw lang sa patayng lawas ni Ninoy. Doon na pa ganit tagadayong dapit tuyo lang yung ato sa Manila aron mutanaw ni Ninoy. Bisan gani ako bay, sa mga pictures lang sa mga newspapers nga ako nakita, manindog akong balibo eh. Amugnaw ako kalawasan makakita ako sa mga pictures ni Ninoy nga nagbulit, dugo ang naong. Wa ilisi ang gisulob nga nagkadugo. Doon na gali mga pictures ni Ninoy nga gipanghatod sa dagang dapit sa Pilipinas. Dili sa ato, Cebu. Wa pa man, no? Ugma Guryo. Moabot ang mga hulagway ni Ninoy din sa Cebu. Ang hulagway nga nag-ubo siya sa tarmac. Ug ang iyang mga nagkanilaing anggulo sa iyang hulagway nga nagkadugo. Kuyog nila ni Papa Miguel ug Mama Konsing ang nagdaa sa mga hulagway. Nya asa man display bay, ha? City Hall o sa Kapitolyo? Pulos Marcos ang City Hall ug Kapitolyo Guryo. Sa akong nahibawan, murag anha sa mga lugar nga gipanag-iya sa mga religious institutions. Naglibog ko unsaon na pagbangon sa Pilipinas tungod ani hitabo. Anam-anam lagi siya nagkaumot. Guba na gyud ang Pilipinas. Magka-apel ko sa diskusyoning. Gusto ginamong matingog ka sa Vicky. May pagka-poetic na ba ning akong itampo nga diskusyoning. Ingon ani, hugasanan ang nasod, dili baha sa tubig ang ihugas. Baha sa dugo ang ihugas. Aron ianod ang mga tawo nga mapahimuslanon ug madaog-daogon nga mao'y naingnan sa kapait ug kalisod sa mga Pilipino. Revolusyon ang kikinahanglan. Dili ni ako, dili ni kang Vicky. Kang kaliwanag. Oo. Kang kaliwanag. Tungod sa mga hitabo karoning, nakaingon ko. Gusto ko tingali si kaliwanag. O gusto sad ang mga sama kang kaliwanag. Kisa pamilauman sa mga katawan Pilipino ning panahon sa atong kalisod. Kamang mga militar, nagkabahin-bahin na gyud mo. Nga ang hinungdan, dili ang kapait karon sa katawan, kundi nabahin-bahin mo tungod sa interes sa pipilak nga hakog sa gahom. Nga mo inyong pilion ug hukman nga mo inyong silbihan ug labanan. Maura to. Andaman ko ng inyong uniforme ning. Maglakaw pa mo karong taon-taon? Oh. Gusto yun guys, kaliwanag si Debbie kinay by Sarge. Pupita. Kalagkot yung na ang tinuhod eh. Silang aspoder, mo'y atong servisyo Ay, parehas ang tanan, Guryo. Kung kamong tanan, ingon na anak, pero ako sayon ko. Ug magkapamatuod sab ko. Nga ako na lang tingaling usa ka buok sa militar nga nagsilbis katawan. Ngunit dumating ang araw, ang ay di raw. Karen.
Corporal Biligorio Bagas. Oh, Bagas naman. Corporal Biligorio Bagyo. Reporting, sir. Ay man na yung mga laki mong amo, Guryo. Dawal ko, sir. Paliw ko basa ni sir. Aning malitawaran? Unsa man yung kalaki? Atua si Ernesto Guryo. Paniya sa karun dayon. Ta! Paniya! Oh, sir. Atua sa karun dayon o paniya dari kanako. Ingna siya. Patilaon ko siya ning akong gumo! Master Sergeant Ernesto Martin reporting, sir. Di na kinahanglan, Major. Niyan ako. Unsa iba sa yung directive gikan sa General Master Sergeant Ernesto Martin. Simple, sir. Iya kong ibalhin og si Corporal Bagyo nga to sa composite, sir. Nagbuot-buot ka doon sa General? Nagbuot-buot ka doon sa General! Just a plain and simple reason, sir. And if I may have a permission to explain, sir, please, I will explain it to you, sir. No need! Panglayas mo. Panglayas mo, panglayas mo. Panglayas na mo! Ah! Thank you, Major, sir. Nga nang riyan ka pa, otrong way oto. Sir! Permission to talk, sir. Unsa pa yung toyo? Sir, the truth is that. Unsa! Yes, lagi, sir! Is that truth? Sir! Is that truth? Is that? Oh, muna! Otro sa kagulyo! Natagdan ka na sa imong among buwag! The truth is that! Panamailit lang ning amo, sir. Unsa? Magpayahay, Miss Composite! Sa dili pa mo resign, sir, sir! Ta! Sir, unsay mo gikuha? Patyot ka kagulyo! Sir! Ayaw, sir! Sir! Arin ako, sir! Ha? Sana niyo, ay! Pinood ka. Mo resign si Erning. Nakapatikod ko nga grabe kid kaayo. Matag press release nga himuon sa Malacañang ug sa matagawas ni Marcos sa television ug radyo ug sa mga newspapers na apirme ang defensiveness sa issue sa pagkamatay ni Ninoy. They shouldn't do that. Pag nga ng TV. Okay. Kinahanglan unta nga may limitasyon ang pamahayag sa presidente ug dili halos tanang mga oras nag-horseback riding sila pirmi sa pagsigig depensa nga masabot kayo nga denial to the bone. Ang maayo unta sa presidente, mubali ang iyang atensyon sa pag-atiman sa basic needs nga gikinahanglan sa mga katawhan. Na ano noon siya ma-focus sa kanunay pagpanalipod nga way labot ang Marcoses sa kamatayon ni Ninoy. Para nako, magkapasamot na sa pagtuo sa katawhan nga si Marcos maogi mastermind sa kamatayon ni Ninoy. Shut up! Honey, please, collect this. Opinion ni si mong wife. Matod pa nimo, nasuod ka na sa taga-chief of staff nga mo shoulder to shoulder karon sa presidente. Kay nagduda naman ka ang presidente kang Manong Chani nga dili loyal niya. Come on, go! Speak with them. Sit with them. Apil og lingkod nila sa lamisa sa presidente. Ibungat ang imong mga maayong tambag alang sa presidente. I know, honey, paminawon ka gud nila. Og dihaan ang tungura. Dihaan ang tungura, musamot og isang imong popularity sa hunak-huna og kasing-kasing sa presidente. Imo na gud siyang gikaatubang. Gani, di lang hibaw-an unya nga ma-full colonel na ang akong husband. Matod pa nimo siya gud mismo ang misulti diya nimo nga gusto siyang mudako ang imong ranggo. Han, the time has come nga magpakita ka sa bugilas at tubangan sa presidente. I said shut up! Now I know. Lain ang naaron si mong huna-huna. Wa nagid si respeto bisan kamay kari kanako. Daan pag gyud ko. Si Erning gyud lagi.
Nagbutbo ta sabsag duol si General maong nabalhin na sabsag laing command. Asawa ka na ako, Chuli. Nanghigayon na mao kini nga ako buhaton. Naibaw mo kung unsa na ko kapinangga ka ng amigo. Pero nanghigayon na. Mao na tinuod nga nakahukom na ko. Nagolgolo na ako aron maputol na ang baligtos sa among paraghigalay. Kapila naman ko kadungog anahan. Ayaw panganti. Kay di lang sabi niya hibawaan mag-agbayay na sab mo. Magaksanay na sab mo. Dili na. Ang kuna na lang god, ngingon ana ang inyong kahimtang. Baslan ko siya masakit pa kaysa iyang gibuhat diri kanako. Hey, honey, kung buot kita itong una-unaon, kung buot kita itong kwintahon, ikaw mo'y nakabuhat og sakit kayo nga ito na earning. Ayaw i-discount ang nahitabo niya atong rally. Ikaw ang nagsugo nga ingon ni adto si Erning. Ikaw na kung patuman, alang sa kasiguruan nga dili matagan og panahon ang mga NPA nga makapenetrate sa mga rally. Honey, Hilom na. Please. Sugod ka ron. Ipanumpa na ako. Paniti ko. Maayo ko niya siya nga tubangan. Pero makatilaw siya kung unsa ang suod kahingala kung maunay mahiubos o masakitan. honey, imo nang buhaton? Nalimot ka unsa nahimo ni Erning diya nimo? Kapila ka niya luwasa sa kamatayon. Gani karong bag-o dito sa airport. Wa ko magsugo niya. Naiya ka tubuhaton. Labi nang wak na ako sa kinanglana. Sugod karon. Iluhon mong kaaway ang suod ni mong higala? Iluhon mo bang kaaway ang tao nga matod mo pa sa makadaghan? Sobra pa sa imong igsuon? Oh, Julie. Dennis, Dili kay ordinaryo ng siyang kaaway, Julie. Mortal ko na siyang kaaway. honey. Honey, please. Honey, kaduha na karon kaadlaw nga nagsige ka lagi ng upino. Sa gunson kaayo. Dili na ka na normal para nimo. Makadaot na nimo. Sorry. Ito yun ako nga ni ko din kaya di ko gusto sa mo, please. Sorry, Sab. Sorry. Minta naman kong kapalakad rin sa una-una kay it isn't normal anymore nga makita ka na kong permi nang magkuputong patilya ang pikas mong kamot. While ang usa, baso ang gikuptan. See? Bag-o na nimong inablihan ang butilya, ha? Puno ni Sabino. Wa ni Iban ganina. Pero karon labang na sa katunga ang imong nahurot. Ambini. Ay, lagi lap din. Honey, please. Please. Oh, nagtukong wai mo samog na ko rin. Ato ko sa rooftop, sa third floor. Sige. Han. Honey, let's go to bed. No. Dennis. Dennis, kiningaw ko ni mo. Gusto ko nga ako rang usa, Julie. Nagsipog ni ko! Honey. May magsabog pa kanina ko sa rooftop. Muad pa ako sumos! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.